Bawa ka dyan! Arang. Hi everyone, good morning. Welcome back to my channel. Ako na depod ni si Mama Alex. For today's video guys, magtanom ko daning pipino. Diares na aging adlaw na matanam kay mahal gito ni atin mamigkasal. Nga tumis tagbilaran so karon haning itanam. First time ko matanam nga ni guys, pipino. Nako ko'y gunting. Sadyo pala is bunta guys, alas 5 pa. Sadyo ko nga respond guys, karong mapainit. Hala! First time did na haday guys, nga ni din dyan itsura. So guys, magtanim na ko. Pagduduha day kakuang ko no. Raka seeds. Oh! Oh! Guys, nagbisi sila kay mo panderon adlaw der sa reunion sa family Bertudaso sa side ni nanay, di ko makauban. Ako'y mabilin. Tatay, nakalitan. Saliana natug pa? Sagilaman. Lingaw wala mo itong sa. Ha? Lingaw wala mas ayana, di man makabas ayana kay mga mag... Tuhan ito mati, magkuhan. Sit on. Agaw. Wedang panty na. Na, wedang panty. Na. Panty. Na. Wedang panty sa tanggalan. Ang imong bahay kay ko na lagban. Itong para sa ani, lali pagkadwa tuloy ng sigit punta kan. Kunin. Bawa ka dyan. Arang. Halo na magkaliano. Langaw. Udar. Mana sila? Di kebauban. Kalian na Louie. Bye. Sundo na sila. Morning.
takatin sa reunion. Kay si Eliana, nagpislango. Laban pa mo, Na. pero napagaw man ka. Ay, naman na mong gatas sali. Minsan napis lang ako, ma. Ikaw. Pagdilaman, huwag takatin sa reunion ha. Kay, mas importante nga safe ka kaysa matuta, basig masakit kag samot. Isipon man ka. A few moments later. Hi everyone, madung buntag. Kuna day pod ni si Mama Alet ug si Aliana. karon day guys, Mayo 17, 2022. Mao day ang adlaw sa among reunion, first grand reunion sa sa side sang nanay, sa pamilya sang nanay sa Bertudaso. Unsa? Sad to say, kami nakaati ni Aliana kasi Aliana nagpislango. Mawatag ng pamilyas lawas. Mawatag ng pamilyas ng lawas. Mawang kami nakauban. Kami rada rin nabilin. Sakto na po ako nakauban kay si tatay. Di mapudpuydig bidyaan kay si tatay wampod ni uban. Si Aliana lagi. Di man pwede. Na ako na lang pwede nabilin. Kaya sa Aliana ng pislang si Ate Flor de Lis tayo mabilin. Si Aliana kayo pislang malagi ni. Mukhang kag nga ni day. Si tatay halamang sugbaan kay ganahan pa sa tatay sinugba. Mawag nagas Brian mo katawa. Taglit na ho, ma. Napod. Mama. Anong suka-suka na sila. Makubog, ma. Ma, may ang silang ang kultuto, ma. Ha? May ang silang ang kultuto, ma. Uncle Dudu. Unsa, ma? Mayon si Brian na Uncle Dudu ni mo? Sang ginipisan karong dali ra siya maluto. Sugba. Dahil mi ko ganahag kuan guys, karning baboy, di ko kadyo ganahag gani. Kawalian na. Di po duwa. Luod ning karning baboy kanunay. Unsa, ma? Luod. Luluod nan, ma. Luod pud. Nagtas na naman ko, ma. Sana ka? Nakay magsugba sa ta. Prosin na maning uban. Magigita sana ko, ma. Magluto pas mama. Ay, ginawa ko. Nasaan na ni? Magsugbat ayan, kakadanin ha. Para matay. May sarad sa kong tablet, ma. Charge na to. Unsa, ma? I-charge na to. Ay. Magsugba na naman ko guys. Asan yung sugba? Guys, kasi nakarelate na ni guys. Magsugba. Magsunog sa bagul. Kay may uling. Hala guys. Grabe ng sigas ang bagul. Guys, ada ning gibabad sa tuyog suka. Ja, ahos. Ug paminta. Taghang ko ano. Kadyo-kadyo na. Nice jud guys, magsugba ka kanang gamit yung bago uling. Kay ang dugay bito sa mapaw.
Dahig dara jud si Jen taon. Kapoy mo lawas yan? Nagkini asupan ng biskuit tama. Naapod. Hindi ka ganahan. Di magkanahan ma. Ara ba higdara kay maglutos mama? Higdara dia ha. Balik ng bidandan mo. Kuan. Coke. Higdara ka. A few moments later. So guys, naluto na itong sinugba. Ada ng gitudo nga medyo pagod. Kaya ganahan kog sinugbang pagod. Guys, manito na. Ag nabilin sa bay. Yara, John Mark. Aliana. Makatawa ko ma. Mata na ka atin sa Mga ano. reunion. Kaon na la. Di ka kain ng Sprite o di ka mukaon. Di ko kaya nung gusto na ito. Di ko makaon Ano yan? Dahil sinog ba yan? Lamihan niya. Lami ko ng sinugba. Tsaka ng baso ma. Pas-pas kumakain. Mana ko ng John Mark kung kaon. Yung daw, hand Sprite. Katawa sa lipat. Ma. Kaon na. Ali. Lagi mo katawa sa lipat. Pagkaan na yan, ang kidara ba Sprite Ano yan? ka na Napagaw. Tara ko ma. Hala, din ta ka, hindi ta nabugno pa ng Sprite. Pagaw ra ba ka day? Ma. Pagaw ka. Napagaw ko ma. Dara pa bugnawon sa Sprite. Makatawa ko. Painiton di ay, ha? Kaya dito ma. Dali. Medyo sa kainin mo. Ma. Makatawa ko ma. Ano nakakay di Sprite ay? Dali na yan. Ma. Ang laba ko nagmanin mo. Kaon. Dati, Sprite tayo. Ang taga dyan daan. Bugnaw. Radyo na kayo mabugnawan ng mga ipon. Si tatay day guys, na pwede din mo kasi kasuhon ka din na sa kakita magtagay. Hindi si tatay din na dyan na basig matinga mo, di dyan na sa magkutsara. Kaya dyan ang ilamila mo nagluto. Kaya din lagi kita. Mga handa ba siyang kamot dari? Ha? Yan lang kamot sa tuhod. Yan yung katuhod. Hindi ako nagihanda, hindi ang kamot sa diyang tuhod. Yan yung katuhod. Yung haran. Hindi sila katuod. Sukod-sukod. Sabi siya kong parat ng sinugbatay. Mag Ano ko nang gibaringit tayo? Magwapa si Sama. Ha? Gwapa si Sama. Sana all gwapa. Ma, love you, ma. Love you. Apple tayo, kangka. Kung napaw tayo na yung nabangit lang. Na, isla pa ba yung ausadan pa ba napay nasari pagkatong mga daang karni. Na niluto. Napay atay nga wag sugba ilaw pa. Wa ko nasugbag atay. Tara. Pagkaon ng kuwang. Ano man? Ang sinugba lagi ang giabot nimo. Kaya. Okay. Ano? Darang suka. Darang suka dia. Mag-ibalin. Wa man nagbalhin. Tesla. Manusas pa pala yung mga ano, ma.